Sa kuha nga video ni Joynela lumugdang kagahapon sa buntag, makita kining usa ka babaeng nagmaneho sa iyang motorsiklo nga nag-counterflow sa bike lane ato sa Ironman 70.3 Triathlon sa Darong Santa Cruz, Davao del Sur. Wala gitagad sa babae ang mihara nga pulis kaniya. Makita sab nga wala niya gitagad ang mga pulis nga migukod kaniya. Walay helmet ang babaeng rider. Gigukod sab siya sa mga pulis hangtod sa napahunong ug nasayran nga wala siya lisensya. Gila sa kapulisan ang rider nga babae nga si Crazel Ann Cabo, 28 anyos, negosyante ug taga Turil, Davao City. Nakuha pa ni Cabo nga mag-live sa iyang Facebook page niya tung higayuna. GTA, bye! Sumala sa Turil Police Station, nakahatag og kabalakang gihimong aksyon ni Cabo Hilabina nga gihimo ang Ironman 70.3 Triathlon niya tung tungura. Sumala ni Police Major Cheryl Bautista, ang hepe sa Turil Police Station, patong-patong nga kaso ang atubangon ni Cabo. Sir, actually we are preparing a case for disobedience sa agents of persons in authority or Article 151 of the Revised Penal Code. Mupasa ka pud ta og kaso niya sa paglabag sa RA 4136 or ang atong traffic code of the Philippines o napod siya violation kay wala siya nagsulog og helmet. Gisaysay ni Cabo sa kapulisan nga nakasinati siya og depresyon hinungdan nga nabuhat niya kini. According to her, sa iyang statement, sa iyang narrative, she was suffering depression. Ingon po ang iyang family kay nibisita sa iya pagka-Sunday og ganiha nga ang suspect nagsuffer daw siya og depression na siya mga past na problema. That is why in the past naana po siya mga unlikely nga mga behavior nga ginapakita po sa family nga napansin nila. Pero wala magsilbi sa mga pulis ang gihimo ni Cabo. Wala sab siya mapakita nga medical records nga nakasinati siya og depresyon. Definitely these cases I believe are all bailable cases. So the family can apply for bail and naana sa ilaha if ilang ipa-undergo ang ilahang anak or ang ilang kapamilya sa medical interventions. Andam matud pa si Cabo nga tubangon ang gipahamtang nga mga silot kaniya. Wala siya nagbasol ug matud niya mission accomplished ang iyang gihimo. Akong gistorya ang suspect, she narrated to me na the action was really premeditated. So iha na gyud ning giplano. So nakabalo siya nga naatay mga rules, ang guidelines nga gipasunod para sa ato ang Ironman activity. So iyahan ning gituyo gyud nga mapansin siya kasi according to her dugay na siya sige post dugay na og vlog but nobody from the government daw nagapansin sa iyaha. So intentionally gyud ang iyahang pag break sa atong mga rules katong Ironman activity. Gusto ni Cabo nga makikistorya kang Mayor Sebastian Basti Duterte kalabot sa insidente. Giasikaso na ang mga kaso nga ipasaka batok kaniya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.